Ang imong mga pulong naghimo sa tanang mga butang balaan. Ihatag ang imong panalangin niining mga rosas. Nga among girepresenta kanimo agi pagpasidumugan Santa Rita sa Cassia. Tinay sa mito sa krus sa pagkabanhaw sa imong anak. Itugot nga bisan kinsa nga mogamit niining sa pagtuon, ining mga rosas o demosyon, mahimo makadawat kahupayan o kahupayan sa sakit, makapunayon sa pagsunod sa imong anak, makahimo sa pagpasan sa cross sa kalinaw, pagpasalamat. Ini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.